ang mga panagna para sa Bukidnon ug sa mas lapad nga Pilipinas para sa tuig 2026 kasagaran mahulog sa duha ka kategorya, mga relihiyosong deklarasyon sa mga panalangin ug kauswagan ug mga sekular nga pananaw sa klima. Walay mapamatudan, konkreto na nga mga panagna sa usa ka panghitabo na nga kaylap na nga gila, mga panagna deklarasyon sa relihiyon. Nagkalain-laing mga grupo sa relihiyon ug mga individual sa ug sa palibot sa lugar sa Bukidnon ang naghimo o mga deklarasyon o nagpaambit sa kinatibukang mga panagna. Para sa 2026, labi na pinaagi sa social media. Kini kasagaran espirituhanon nga nagpunting sa pagtuo, personal nga pagtubo ug kinatibukang kaayuhan imbes nga piho, mga panghitabo nga nagbago sa kalibutan. Ang kasagarang mga tema naglakip sa ang tuig sa dakong paguswag, usa ka piho nga deklarasyon para sa 2026 sa rehiyon sa Cagayan de Oro, duol sa Bukidnon. Mao nga kini mahimong usa ka tuig sa dakong paguswag nga nagtumong sa paguswag sa panalapi, kalinaw mga ministeryo ug espirituhanong kusog. Ang tuig sa pagmando sa Ebanghelyo. Laing deklarasyon, mao nga ang 2026, mao ang tuig sa pagmando sa Ebanghelyo nga nagpasabot sa usa ka panahon sa dakong espirituhanong impluensya ug ang pagkaylap sa Ebanghelyo. Nasud ng pagbago, ang ubang gipaambit nga mga post naglakip usab sa kinatibuk-ang mga gituhan. Bahin sa Pilipinas nga moagi sa usa ka transition ug mahimong usa ka dakong nasud sa 2026. Panawagan alang sa paghinulsol, ang kinatibuk-ang mga panawagan alang sa paghinulsol, pagampo ug pagbalik sa pagtuo komunusat, mga panglantaw sa klima. Ang lokal nga Weather Bureau, ang PAGASA, Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration, naghatag og mga pananaw sa klima alang sa Mindanao nga naglakip sa Bukidnon. Kini mga siyentipikong panagna, dili mga panagna, mas ulan nga kondisyon. Ang pananaw alang sa Oktubre 2025 hangtod Marso 2026 nagsugyot og labaw sa normal. Nga ulan sa kadaghanan sa Mindanao sa Disyembre 2025 hangtod Marso 2026. Kini nga impormasyon kabahin sa naandan nga meteorological forecasting. Mga gikwestiyon wala mapamatudi nga mga pangangkon. Ang mga video o mga post nga naghisgot sa makahadlok nga mga panagnagikan sa mga tao sa mani Nostradamus o Baba, banga nga may kalabutan sa Pilipinas sa 2026 makita online. Hindi kasagaran mga sensasyonal nga interpretasyon ug walay katuuhan nga tinugdan o siyentipikong basehan. Sa laktod nga pagkasulti ang impormasyon nga magamit naglambigit sa mga deklarasyon nga gibase sa relihiyosong pagtuo ug mga sumbanan nga panagna sa panahon.